Apan ako nang moingon unya kanila, wala ako makakaila kaninyo. Pahawa kamo makasasala. Mateo City 21:23. Bisan sa panahon sa mga apostoles, nagsugod na pagtunga ang mga mini nga mga magtutudlo. Dili sila matuod nga mga apostoles, kundili mga mini nga namakak may tungod sa ilang buhat ug nag-usab sa ilang kaugalingon aron may sama gayud sila sa matuod nga mga apostoles ni Kristo. 2 Corinto 11:13. Kini mga tawhana dili tinuod nga sakop sa atong pundok bosa namulag sila kanato. Kung tinuod pang atong mga kauban magpabili nunta sila kanato. Apan namiya sila aron may lagayod nga sila dili kauban nato. 1 Juan 2:19. Mutungha ang mga tao nga magbalantay kaninyo, mga tao nga nagsunod sa ilang mga daotang tinguha. Sila mao hinungdan sa pagkabalhin-balhin. Atong mabasa kini sa Judas 1:18-19. Okay, mo to siya ang atong Ano na pailain pangutana? pasiuna sa mga pangutana lang to gani. Apan atong liwanagon atong ayuhon usab to nga imong introduction dia bro sa nagsugod ba to sa uno. Unong pangutana ni? Pangutana. Sa pila yung pangutana da nila. Dapa. Kaya atong Ang ikadahang pangutana, unsaon man nato sa pag-ila ang matuod nga iglesia? Kana. Kaya ang tubag. Dunay duha kapagi sa pag-ila sa matuod nga iglesia. Una, nga si Kristo gayud mismo ang iyang magtutukod o ikaduha, pinaagi sa iyang mga timaan. Ang pagtukod sa iglesia gipahibalo ng daan sa mga propeta. Sa panahon nining mga hariya, ang Dios magtukod ug usa ka kingharian nga dili gayud malumpag. Natuman kini sa pag-abot ni Kristo. Ikaw si Pedro og sa ibabaw niining bato tukuron ko ang akong iglesia. O bisan gani ang mga ganghaan sa Hades, dili makabuntog nini. Mateo 16:18. Dini atong masabot nga matuod ng iglesia. Una, tinukod ni Kristo. Ikaduha, tinukod kini ni Kristo diha ni Pedro o sa iyang mga sumusunod isip makita nga pangulo. Ikatulo, nga sa iyang iglesia magpadayon o walay pagkahanaw. Nga ang iglesia katolika lamang ang naghupot nining tulo ka kwalifikasyon sa matuod nga iglesia. Sayon kaayong kapamatudan. Nga ang iglesia katolika tinukod ni Kristo gipamatudan sa mga referensya kung basahon sa kasaysayan nga walay gilabanan. Aniya ang mabasa. Iglesia Katolika, ang kinatibuk-an nga termino nga gigamit pagpasabot sa kapunungan nga gitukod ni Kristo o giparad-an sa Espiritu Santo sa adlaw sa Pentecostes. Mao kini ang kapunungan nga mga magtutudlo nga naghiusa ubos sa obispo sa Roma ug busa gitawag usab kini og Romano Katolika sa simbahan. Ato kini mabasa sa Cruller Encyclopedia Volume 5 page 106. Ang Iglesia Katolika adunay duha ka kinaya, tawhanon o Diosnon. Sama kang Kristo nga iyang magtutukod. Mabasa gyapon ni sa International Encyclopedia Volume 15 page 520. Nga ang Iglesia Katolika lamang ang mila ni Pedro nga pangulo o nagpadayon nga ginumalahan sa iyang mga sumusunod. Makita nato sa lista sa walay bugto nga tulay nga kutay sa mga santo papa nga nagsugod ni Pedro. Si Pedro taga Bethsaida sa Galilea, prinsipe sa mga apostoles, ang unang papa, nakapuyo sa unang panahon sa Antigua.
o mga Antioquia. nakapuyo sulod sa 25 ka tuig sa Roma diin gipatay siya nga na martyr sa tuig 64 o 67 AD. Ni matuod nga si San Pedro mao ang unang papa sa Iglesia Katolika sa una sa tanan niyang mga santo papa. Ato kaning mabasa sa Information Almanac 1968 page 296. Nga ang Iglesia Katolika dunay walay bukto nga kasaysayan nga mapaatras nato sa panahon sa mga apostoles gipamatud-an sa mga standard references usa kini ka dili malalis nga tinuod nya ang hubugtong iglesia nga makasubay sa iyang kasaysayan ngadto sa panahon sa mga apostoles mao ang Iglesia Katolika. Bisan ang atong mga kaatbang pagtuo ng pumugos sa pag-angkon nini, bisan ang kasaysayan sa kalibutan nagpakita sa direkta nga kadugtungan sa panahon tali sa Iglesia Katolika o sa mga apostoles o kini muhatag sa paghukom ng Iglesia Katolika mao ang tinuod ng Iglesia nga tinukod ni Kristo. Ila ning Amen. Oo. Pasugo, July nga to sa August. Pasugo gani 1958, sa INC na. page 6. Muna yung mga kuan. Okay, kano po? Okay. O inyo nabati ang pamahayag sa atong igsoon ni Bro Rene o ato ning klarohon para nga di na sila mangangkon ani nga sila kunong mga original. Unya ang ato na hinuon mahimong piki. Mga kaigsuonan, ang atong relihiyon nga si Kristo gid ang nagtukod mao man ni ang acronym man nila tawag ani kanang SICAR. Ang SICAR mo na siya, ang is Santa, ang I is Iglesia, og ang C is Katolika, og ang A Apostolika, og ang R mo ang Romana. So mo na siya ang pangalan sa atong relihiyon. Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana. Santa si Kristo man ang nagtukod ug niingon sa pagbalaan kamo nga ingon ako balaan sa ingon si Kristo. Unya natukod kini ni Kristo dito sa Jerusalem sa adlaw nga Domingo sa alas 9 sa buntag. Diin 120 ka mga tao ang nagtigom didto. Ug sa ni San Mateo 16:18 nga sila dito sa Cesarea Filipo, si San Pedro o giingnan niya ni Kristo nga ibabaw ning bato tukuron ko ang akong iglesia. So doon na iglesia nga gitukod ni Kristo diha kang Pedro. Oh, mahibaw-an man nato karon sunod ug asa dapit ning ilang gitukod ning ilaha. Daniel Tudling 44-45 magtukod og ginharian nga dili malumpag sa Daniel manis panagna wala pa si Kristo ani ug mao ni siya nga gitukod na ni Kristo diri sa Ebanghelyo ni San Mateo sa 16:18. Ibabaw ning bato tukuron ko ang akong iglesia. So mao na si Kristo ang nagtukod. Unya kini nga iglesia usa ni kapundok kung paano organisasyon katilingban nga Kristohan. Sa 1 Timoteo 3:15 ang simbahan o sa buhi nga Dios ug sukaranan sa kamatuoran. So mao na siya anhi gayud dinhi magsukad ang kamatuoran. Nganong mingon mga dinhi ra gyud magsukad ang kamatuoran tungod kay si Kristo ang nagtukod. Unya sa Juan 15 ngadto sa 16 usa ka panon sa usa ka magbalantay. O ako nakaila kanila og sila na maminaw kanako. Usa ra ka panon dili daghan. Unya karon 50,000 ka mga tinuohan, mga kaigsunan. Unya po sila tinuod.
Unya kay usa ra man ang gitukod ni Kristo. Unsaon man na? O, sa Katolika, ang Katolika gikan sa Griego nga pinulungan makailapon or universal sa in English. O ning Katolikos. Unya reklamo dinhi daghay ni protesta. Nga dili kuno nagsuka didto. Kay ang naghimo ko na nga Katolika si Saint Ignatius of Antioch. Unya kay si Saint Ignatius of Antioch gi-appoint nga bishop sa Antioquia ni Saint Peter, ni San Pedro ang nag-appoint. Unya mo ni siya ang nagkuan ni nga Katolikos nga makailapon. Mukaila sa tibuok kalibutan mo na nga ni universal mo ni siyang Katolika. Mo na siyang Catholic Church o gibasa ni Bro Rini ganiha sa Grolier Encyclopedia volume 5 page 106 nga nayon the Divine Society was endowed by the outpouring of the Holy Spirit in the day of Pentecost. Klaro. Unya sila mulihay gumayon sa Bible kay nga tungod kay o magbasa tangari sa mga word mga standard reference bagsak na sila dana mo nang Bible alone sila pero og ambot o ganus sila nangatokod bahibaw na nato niya tudling 15 dito sa mo na siya ang paglaganap niadtong adlaw sa Pentecostes nga diin milaganap ang pagwa ngadto sa Parsia, sa Media, sa Ilam, sa Mesopotamia, Judea, Pontok, Cappadocia, Asia, Frigia, Pampilias, Ehipto, sa Libya, sa Cyrene, sa Roma, o naan Roma ha? Sa Krita, ngadto sa Arabia, ang tibok Arabia. O nakaroon diha naminaw karon sa Biday sa Saudi Arabia. Og si Joseph. O si mo na sila 120 katawo nga magtotoo og sa buhat 2, 41 ang mga magtotoo nakabunyag o nakabautis po sila o nakahimo sila nga 3,000 unya gisud pantod karon 3.7 billion ka mga Katoliko. Mo na siya ang mga paglaganap sa atong tinuhang Katoliko mga igsunan. Apostolika, arita apostolika. Santa Iglesia Katolika Apostolika o retas Apostolika. Nganong Apostolika man? Tungod kay si Pedro ang unang Santo Papa sa Roma. O gibasa ni Bro Rini ganiha ang unang Santo Papa nato si Pedro. Mao na siya nga ang koneksyon nato walay pagkabugto. Ang atong koneksyon generator nga mao si Kristo. Og walay pagkabugto 266 ka mga Santo Papa. Ang ila, ambot lang, ikaduha pa kalikwa, ikatulo ng uban. Okay. 266 ka Santo Papa na hangtod karon. Campo Francis, nga mao ang si George Mario Bergoglio. Unya, pagka Santo Papa niya, nahimo na siya nga Pope Francis I. Muna siya, nagsunan, nga makita ang atong tinuuhan nga tinukod ni Kristo gikan pa sa sinugdanan sa Genesis 28:12 nga ang og nagsaka kanaog ang mga anghel ug ang Dios diha tupad kaniya kang Jacob. Og sa Juan 1:51 nakita ninyo ang langit nga naabli unya nagsaka kanaog ang mga anghel. So ni ara sa relihiyon nato nga Katoliko ang hagdanan padulong sa langit. Ang ubang sibahan, sa iloan lang nila, sorry kay wala sila hagdanan di makasaka sa langit. Ni ara dire. Muna gay sa panahon ni Jacob niin siya kanang bitil nga ginganlan simbahan na siya unya niingon si Jacob nga akong ihatag ang kapulo dinhi kay diini mahimong balay nimo ang bato nga iyang giugbok. So mo na siya nga dis kang Pedro bato si Pedro si Kristo bato
So manatukuron ko akong iglesia muna siya mga kaigsunan. Kunya gi-confirm sa kang Juan na agi hapon makita nga ang anghel nagsaka kanaog. So nara sa atong simbahan ang hagdanan padulong sa langit iniglabay nato niining kinabuhi pohon. Di man ta mo gamot dining kalibutan may kamatayon man ta. So diha sa atong kamatayon pohon maabot na adto ta padulong sa langit naarang hagdanan nato. So mosimba jud ta matag Domingo sa atong simbahan kay naang pasis diha padulong sa langit. Okay, humatas apostolis nga gikaingon nako nga way bugto nga way bugto ang koneksyon gikan ka San Pedro hangtod karon walay pagkabugto. O nagkoneksyon sa atong Santo Papa nga sa mga kardinal, sa mga obispo og sa mga kaparian o gingon man sa mga limister nga tanan nga naglihok nini nga atong Romanong Katoliko. O kari sa Romana. O nganong Roma naman. Nya mingon sila nga ang Roma kuno ang mga babaeng bigaon mo na sila idaghan nila makadaot o nya na Babylonia nahimo ng 666 ana ang Roma. Mo na siya ang Roma. Nganong ni ngadto man nang abot man sa Roma nga sa Jerusalem man to. Kumana naingon sa Buhat 23:11 ang Ginoo tupad kaniya ingon nga nagsaksi ka kanako sa Jerusalem magsaksi ka usab kanako didto sa Roma. O klaro kayo. O diya sa Marcos 16 tudling 10 gikan sa silangan ngadto sa kasagpan. Kaya ang Jerusalem silangan man na siya ang Middle East niya sa kasadpan ngadto sa Roma. O gingon man usab ngadto sa Espanya. Kay sa Roma 15:28 mugikan ako paingon sa Espanya. So gikan sa Espanya mo na nga dito sa Espanya nagsukad ang atong Kristyanismo dinhi sa Pilipinas. Mo na ang mga Espanyol miabot dinhi sa Pilipinas, migikan sila sa Espanya sa San Lucas sa September 17, 1519 sa San Lucar Civil, Espanya. Usa ka tuig ug 6 ka bulan sa Atlantic naglawig og sa Pacific Ocean. Hangtod nga pag-abot sa Marso 16, 1521 midunggo sa Humonhon sa Samar Island Humonhon og pagka Marso 31, 1521 midunggo didto sa Limasawa og didto gihimo ang permirong misa ni Father Pedro de Valderrama. So Leyte, Southern Leyte, Limasawa ang nagmisa Father Pedro de Valderrama. Pedro bato gihapon. So walay kuan ang atong bugto ang atong pagka Pedro o gani natay karoy Pedro nga Santos no sab Pedro Kalungsod. Og pagka April 14, 1521 first baptism og 40 ka mga lalaki sa buntag, 200 ka mga babae paghapon. Ug mao na natong selebrasyon nato natong Marso dihay nang gipabunyag daghan dito sa Cebu sa pag inaugurasyon sa kinini ang baptism dito sa Cebu. Unya kanay nga April 21, 1521 mao na siya ang pag-ugbok sa cross ni Magellan nga makit-an nato diha sa Dol sa Santo Niño diha sa Cathedral sa Cebu. O kinini ang pag-abot sa 27, 1521 Magellan nangamatay ang iyang mga kuan uban si Magellan og kamatay. So diha na undang ang ilang sa kuan sa ilang Spanish expedition dinhi sa Pilipinas. Og pagka April 20, 1565 ang giregalo nga Santo Niño naagian mga kaigsuon ko sa Soldado ni Legazpi. Og mo na siya karon nga ang Santo Niño de Cebu muna siya ang gidumog sa daghan tao bisan pag-unsaon dili jud kapugngan may nga mga dios-diosan mga kuan ba di matkuan kay ang Santo Niño ang batang Santo Niño milagroso magdebuto ka kada na doon na kay mapaabot amot sa inyong uban nga tinuhan wa man may mga ingon ana so ang inyo lang gisunod ang inyong pastor. So mo na siya mga kaigsunan ko
ang atong matuod nga iglesia nga nagsukad pa ni sa ug atong basahon ang daan tugon diya sa Biblia sa Genesis kadto akong giingon nga ang bato nga giunlanan ni Jacob nahimong simbahan ug anak niya gihatag ang iyang kapulo. Unya sa Amos City 13 mo siya ang bitil, mo na siya ang nagingon nga nasudnong templo, naa din ang nasudnong templo og nagaampo dinhi ang hari na simba din dapitan ning bitil. Ang bitil god simbahan mo siya but pasabot na. So mo na siya mga kaigsunan nga klaro kayo ang koneksyon sa ato nga simbahan nga walay pagkabugto. Rini, nakay ka buno diha. Napay lain mga pangutana. Unsa man ang mga timaan sa matuod nga iglesia? Ani ang tubag. Ang matuod nga iglesia naghupot sa upat ka mga timaan. Una, usa o panaghiusa. Una'y primero nga timaan sa iglesia. Ha? Ikadua, santa kung balaan. Ikatulo, katolika kung makailapon. Ikaupat, apostolika. Ang unang timaan sa matuod ng iglesia, mao kini. Kini nagpasabot nga si Kristo nagtukod ug usa lamang ka iglesia. Dili daghan ug niining maong iglesia ana ang panaghiusa. Si Jesus nag-ampo balaang amahan, bantay sila diya sa gahom sa imong ngalan. Ang gahom nga imong gihatag kanako aron sila mausa ingon nga ikaw ug ako usa lamang. Juan 17:11. Nalakip nini kini mo sunod. Primero, kayusahan sa pagtuo nga ang tanang mga sakop nagtuo sa managsama nga pagtulunan. May usa lamang kalawas ug usa ka espiritu. Ingon nga may usa lamang kapaglaom. May usa lamang ka Ginoo. Usa ka pagtuo. Efeso 4:4-5. Ang tinuod walay laing ebanghelyo apan gisulti ko kini kay may mga tao man nga nagsamok kaninyo sa paninguha pagtuis sa ebanghelyo ni Kristo. Kung may pagwamangkwali kaninyo o ebanghelyo nga lahi sa inyong nadawat, matinglo, matininglo, matunglo. Tinunglo. Ikaduha, kayusahan sa pagdumala nga ang tanan nagkahiusa sa pagpailawom sa makita nga pangulo nga gibili ni Kristo. Mahimo silang usa para lamang kapanon ubos sa usa ka magbalantay. Juan 10:16. O si Kristo mingon ngadto kang Pedro, ati mana ang mga nating karnero. Ati mana ang akong mga karnero. Juan 21:15-17. Katulo, kayusahan sa pagsimba ang tanan nagkayusa sa usa ka paagi sa pagsimba pinagi sa usa lamang ka sakripisyo. Ug gigamit nila ang tanang panahon pagpamati sa magitudlo sa mga apostoles o sa pagpikas-pikas sa tinapay o sa mapag-ampo. Buhat 2:42. Sanglit, may usa lamang kapan kitang tanan bisan dagan usa lamang ka naghupot sa kayusa diha sa pagtuo pinaagi sa kredo o sa iyang katisismo kayusa sa pagdumala pinaagi sa iyang mga kaobispuhan o sa Santo Papa kayusa sa pagsimba pinaagi sa iyang liturhiya diin anang pagbasa sa Biblia ang pagsaulog sa mga sakramento o sa santos nga misa. Ikadua nga timaan, Santa kung balaan. Apan kamo mao ang piniling katawhan sa mga karyaanon pare o ang balaang nasod. 1 Pedro 2:9. Ang iglesia balaan gumika nini
nga mga katarungan. Una, si Kristo ang iyang magtutukod balaan o tinubdan nga pagkabalaan. Kung balaan ang unang tipik sa pan nga gihalad ngadto sa Dios, balaan usab ang kinatibuk-an niini. O kung balaan ang mga gamot sa kahoy, balaan usab ang mga sanga. Ang iglesia nagtudlo o balaan nga mga pagtulunan. Si Jesus mimando, tudloi sila sa pagtuman sa tanan nga akong gisugo kaninyo. Ang iglesia naghupot sa kaymanan sa pagkabalaan nga mao ang mga sakramento nga gitukod ni Kristo. Isipa kami nga mga sunugoon ni Kristo nga gitugyan sa mga tinagong kamatuoran sa Dios. 1 Corinto 4:1. Ang iglesia namungang mga santos o gipili ko kamo aron manlakaw o mamungag daghan mga sanga nga mulungtad. 1:15-16. Ang Iglesia Katolika nakapadangat na sa daghan niya mga sakop gikan sa laing kahimtang sa kinabuhi ug sa matag panahon ngadto sa pagkasantos mga tawo nga gila sa balaan sa ilang kinabuhi ug gimatud-an sa Dios pinagi sa mga milagro ug busa gituboy ngadto sa kaduganan sa altar ug dili maihap niya mga sakop nga tuwa na karon sa langit. Apan wala usab kini pasabot nga ang tanan niya mga sakop pubisan sa iyang mga pangulo pulos no sab santos tungod kay Jesus nagtudlo nga ipon sa iyang panun-ana usab ang mga makasasala. Ang gingharian sa langit sama usab sa usa ka baling nga gitaktak dito sa lanaw nga nakakuha sa tanan matang sa isda. Mateo 13:47. Walay sa likuay Santa Iglesia ang masalaypon niyang mga sakop tungod kaya ang iyang mission sama man sa mission ni Jesus nga wala moanhi aron sa pagtawag sa mga matarong kundili sa mga makasasala aron sila magginulsol. Mateo 9:13. Ikatulo, Katolika kung makailapon. Si Jesus mingon, busa panlakaw kamo ngadto sa tanang katawan sa tibok kalibutan o gimuha sila nga ako mga tinun-an o bunyagi sila sa ngalan samahan sa anak ug sa Espiritu Santo o tudloi sila pagtuman sa tanan nga akong gisugo kaninyo o ginomdumi. Ako maguban kaninyo kanunay hangtod sa katapusan sa kalibutan. Mateo 28:19-20. Dinhi masabot nato ang pagkakatolika sa matuod nga iglesia. Ano? Katolika sa dapit, panlakaw kamo ngadto sa tanang katawhan sa tibuok kalibutan. Ikaduha, Katolika sa pagtulunan, tudloi sila sa pagtuman sa tanan na kung mga gisugo kaninyo. Ikatulo, Katolika sa panahon, ako maguban kaninyo kanunay hangtod sa katapusan sa kalibutan. Ang pagkakatolika sa matuod nga iglesia dili absoluto tungod kay doon na may mga tao nga musalikway sa kamaturan. Kay wala man sila dawata o gigugmaa ang kamatuoran nga makaluwas unta kanila. Dos Thessalonica 2:10 kundili moral nga nagpasabot nga daghan ang mupasakop kaniya. Sa umabot ng mga adlaw ang bukid diin nahimo ang templo mahimong labing taas sa tanan. Daghan kanasuran magambahan sa pag-adto dito. Isaiah 2:2. Ikaupat nga tubag nga mailan nga simbahan ni Kristo. Apostolika, kini nagpasabot nga matuod nga iglesia dunay walay bugto nga kutay sa iyang mga pangulo nga nagagikan
sa mga apostoles. Ang mga apostoles gihimo ni Kristo nga mga pangulo sa iglesia. Gitukod kamo diha sa sukaranan nga mao ang mga apostoles, Efeso 2:20. O sila gisulooban ni Jesus sa gahom sa pagtulo, sa pagdumala, sa pagbalaan. Ingon nga gipadala ko sa mahan, ako usab nagpadala kaninyo. Juan 20:21. Apan taliwala sa mga apostoles ginili ni Kristo si Pedro, isip mo labaw sa tigdumala sa iyang panon. Ikaw si Pedro, ang sa ibabaw niining maong bato. Tukuron ko nga akong iglesia, ug bisan gani ang mga ganghaan sa Hades, dili makabuntog nini. Ihatag ko kanimo ngadto ni Pedro ang mga yawi sa gingharian sa langit. Ang imong gapuson dinhi sa yuta, gapuson usab dito sa langit, ug ang imong hubaran sa yuta mahubaran usab dito sa langit. Mateo 16:18-19. Bosa ang mga apostoles nga gipadala ni Kristo nanlakaw ngadto sa laing dapit, dili ingon nga mga tawo nga walay kadugtungan sa usa-usa, kundi ubos kanunay ni Pedro isip labawang pangulo. Si San Anselmo mingon, Ubi Petros, Ibi Iglesia, nga ang hubad mao kini. Diin gani atuwa si Pedro nagdumala pinagi sa iyang mga sumusunod nga mao ang Santo Papa. Atuwa dito ang Iglesia. O katong kagahuman sa pagtudlo, pagdumala sa balang gipasa sa mga apostoles ngadto sa ilang mga sumusunod nga mao ang kaobispuhan. Sa matag Iglesia, nagtudlo sila sa mga pangulo ug uban sa mga pag-aampo o pagpuasa. Ilang gitugyan sila ngadto sa Ginoo. Buhat 14:23. Dinhi ato makita ang mga misunod pinili niadtong naguna kanila. Okay. Siyaro pagdili Mao na to gyapon ang mga mo tubag. di pa mo makasabot nga gibasa o gisaysay na pa diri sa atong ang Creed of the Apostle. Nagtuo ako sa usa ka santos katoliko apostoliko nga simbahan. Sa in English pa, I believe in one holy Catholic an apostolic church. O sa Latin pa, et unam sanctam Catholicam et apostolicam ecclesiam. Kani nga giingon sa Isaiah 66:19, magbutang akog ilhanan, ipadala ko sila sa kanasuran, sa Espanya, sa mga pulo nga wala makadungog sa akong ngalan o gahom. So mao ni ang atong Pilipinas. Nga ipadala gikan sa Espanya ug sa mga pulo, ang pulo mo ni siya ang Pilipinas, magaging soron. Onya, kay mo insister magyod, mamugod gyud sila nga ang amo tinuod kay naa sa Biblia na suwat, naa sa Roma 16:16, naa ang kanini ang moingon nga you cannot enter the kingdom of heaven unless you will be born again. Gipa-make up nila na nga mga bersikulo o giparehistro sa Commission og nahimo nga ilang relihiyon aton susihon kun diin magsukad. Okay. Og sa nga ang atong relihiyon nga tinukod ni Kristo niadtong 33 AD didto sa Jerusalem. 33 AD pa sa pagkatao ni Kristo. Ang tuig ha. Didto sa Jerusalem. Onya nang apostoles pagsangyaw sa ebanghelyo sa kaluwasan, dala ang kanini ang binaba nga mga pamulong kay wala pa na-compile ang Biblia. Naglawig ang atong sikar, ang atong sakyanan, ang Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana, gikan sa 33 AD kuto sa October 17. Pila ka
atong tinuuhang Katoliko, one relihiyon, only the Catholic Church. Unya, asa man mo dapit diha nga pagka declare ngan na og Biblia og na ang Katoliko Mga ang apostoles sa 60 years after sa 30 years AD. Pagka 60 AD, diyan na ang nanang kwan oh, Biblia giwali na ngadto sa man nato ang mga daan tugon o gani mao ganito ang gibasa ni Jesus Christ nga nikiglantugi siya sa mga Hudiyo. Og mo ni siya nga akong gingon ninyo nga naglaka nagbiya ang atong sakyanan nga gisakyan nga kaning sikar ko Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana naglapig gikan sa 33 AD kutob sa Oktubre 31 517 nganong ingon makakutob dinhi tuiga mga kaigsunan ko October 31 1517 mito mibuat dinhi sa Katoliko si Martin Luther diha magsukat mga kaigsunan. Unya wala na siya dining kuan daghan pang mga referensya mo ning sila sola scriptura nga mao na nga og sa in English pa Bible alone. Unya may mod sola fide. Unya sa in English pa faith alone. Maluwas ang tao sa pagtuo lang. So diha ka October 31 1517 gikan ka Martin Luther. So 15. Okay, so gud tag iha 15. Unya ning nakahurot og 100 years ning 16. Unsa man ang ming 16 mga kaigsunan ko 16 of John Smith ang nagtukod diin matukod dito sa Hulan 17 sa 17 ta gikan sa 15 16 17 sa 17 to Methodist ni John Wesley diin matukod dito sa England pagka 18 arin tas 18 15, 16, 17, 18. Sa 18, SDA. Seventh Day Alien Gold One. Din sa US. Unya na pa laing 18. Sa 1830, Mormons. Gito. Sa New York, Amerika. 1817, ninto ni Jehovah. Ni Din matukod Amerika. Naratas 19. Gikan sa tigam niya 15, 16, 17, 18, 19. Diyan natas 19th century. 19 Pentecostal. Mo ni siya ang mga pundo standing pastor. Kanini ang di pa 19 ang Pentecostal mo gigog kinsa man ang nagtukod sa US. So mga wala sa Jerusalem kundi dito sa Germany, sa Holland, sa England, sa US o sa US, Amerika. So ang dito sa Jerusalem nagsukad ngadto sa Roma, sa Espanya ug hantom miabot din Pilipinas. Mo ni siya nga nato nga mga imported. Gikan 15 ha, 15 nagsukad unya akutob sa 19. Pagka paghiganlan ning ninto century. Unya relihiyon nga tinukod kay dinhi man sa Pilipinas. Mo ni siya ang ingon nga Philippine Mid. Okay. 26 1901. Iba ang nagtukod pundok sa mga protestanting pastor.
Oh, kani mga protestante pastor gikan gawas nagtuko din sa Pilipinas mo nga lang evangelical church. 1902 Aglipay. Si Aglipay, si Gregorio Aglipay ang founder usa ni paring Katoliko. Apan panahon man ni sa atong nagkagubat-gubat unya ginabiyaan ang simbahan so siya ning sapod unya mo ning ginganlan og Independente Filipiniana man ni Santa Iglesia Katolika Independente Filipiniana o nga mga kalihukan sab dinhi para sa ato sa Katoliko. So kani sila mga giduhayon ani mga 119 years pa ang tingali ni. Unya kani evangelical mga kuan 120. Bago pa lang kay 19 pa gyud. Unya kwentahon yung 19. Unya karon 2021. Oh 1940 INC ni Felix Isagon Manalo. Mo ni Iglesia ni Cristo. 1940 UCCP United Church of Christ dinhi sa Pilipinas. Mga protestante pastor yapon. 1965 PBMA. Ang nagtukod si Ruben Eclio dito San Jose Dinagat. 1975 Jesus Miracle Crusade. Ang nagtukod si Almeida. 1978 Jesus Lord ni E.D. Villanueva. 1980 ang Anhing Eliseo F. Soriano. 1985 Kingdom of Jesus Christ gitukod Kibuloy ang mipahunong og kinini ang bagyo og linog Los Manila gabi bro. Napahunong ba to niya kan Kibuloy. Most Holy Trinity ni Tirwil Jose Benjamin ni parehas ni Katoliko ang estilo ani nila mga kaigsunan. Unya nailang giingon nga di ay mga pari nga misulod sa among relihiyon pero dili na Katoliko dito na sila gikan. Og pagka Apostolic Church ni John Florentin Ingkong Toril og ni Virginia Piña Flor. Mo ni anhi tamalipat pod ani kay ang ila gisundog Apostolic Catholic Church nga natukod atong 1992. So mga kaigsunan, klaro og tin-aw kaayo ang atong paliwanag nga sa gikaingon na nako dinhi ra ni sila nagsukad pag-abot sa 15 kay ang si Martin Luther mo na siya ang the father of all Protestant, mo na siya ang amahan nga dinhi mo gikan ang pagbuhat og pagtukod og nagkalain-laing nga marelihiyon. Ug sa gikaingon ko na gikan sa 33 AD hangtod sa October 31, 1517 walay laing relihiyon nga naglawig kundili ang ato ragayong tinuuhan. So mo na siya. Okay. Oh bro, nakay kabdugang. Parang may lang natong tanan, no? Kinsa gayon ang nagsuwat sa Biblia. Kini ato ni address nako sa mga nauto, makulto. Si pastor ninyo ba ang sumulat ng mga aklat sa sulat ng New Testament? Nako, hindi po. Hindi, no. Mga apostol sa mga Kristiyano, puro Katoliko. Si pastor nyo ba ang nagkulikta ng mga aklat at sulat na ito at saka binuo Hindi po. ang simbahan Katoliko mismo? Talagang sa atin yan, ang Bible. Si pastor ba ninyo ang nagsali nito mula sa iba't ibang lingwahe? Nako, hindi rin.
Si Saint Jerome yun, pari ng Katoliko. Oo nga. Katoliko gihapon. Si pastor ninyo ba ang naglagay ng chapters? Hindi rin. Si Cardinal Hugo de Santo Caro at Bishop Stephen Langton. Puro Katoliko. Wag wilain mga... Si pastor nyo ba ang naglagay ng verses? Hindi rin. Hindi rin. Si Padre Sanctes Pagninos. yun para sa Old Testament. Si Robert Stephanos naman sa New Testament. Sila ay mga Katoliko. Ayan. Si pastor ninyo ba ang nagsabi ang pangalan ng binuong mga aklat at sa sulat sa New Testament? Na hindi po. Mas Hindi. lalong hindi. Hindi. Si Bishop Athanasius o si Obispo ng Katoliko. Katoliko gyapon. Oh. Si pastor nyo ba ang nagsabing Hindi talaga sa kanila yon, sa atin talaga. Nanggaling sa Katoliko ang mga nagbuo sa ating Biblia, kung banal na aklat. Nuhan mo ni. So, muna siya mga kaigsunan na mapatunayan talaga natin ang buong katotohanan na yung reliyon Katoliko, yun ang pinaka-original. At saka ngayon, 50,000 ka-religion na magsabi na sila daw totoo. Kung hindi kayo magbasa sa Biblia, madali lang kayo nila na malaglag sa kanilang hukay o sa kanilang bitag. Managlag silang atik. Oo. Kailangan talaga tayo magbasa at saka makinig kayo at saka nandito naman talaga yung organisasyon, yung Catholic Faith Defender. Makinig lang po kayo para hindi kayo maligaw sa landas na patutunguhan ninyo. Okay? Parang wala na tayo sa oras. Dito tayo magkita-kita tayo sa bukas sa alas 12. Bukas linggo. Okay? Close muna tayo. Sa ngalan samahan, sa anak sa Diyos, Espiritu Santo Amen. Dalaygon nga Diyos, nagadayang pasalamat kami kanimo. Ngayon mo kaming gihatagan, gayon, ini pagsangyaw sa Ebanghelyo, sa kaluwasan, kining tanan, magipangayo, pinagi ni Kristo, ang Ginoo. Amen. Sa ngalan samahan, sa anak sa Diyos, Espiritu Santo Amen. Okay, kininyog sa kahanginan, Nestor Calyaw, manamilit kita taugma sa alas 12. Kini inyong mga kaubanan, si Brad Rene Morello. Thank you. Pag-ibig ang siyang pumukaw sa ating puso at kaluluwa.